Mingaw nga lugar gikahadlukan sa uban. Ug daw wala kay silingan tungod sila tanan tulog na. Ang menteryo na ilhan isip lubnganan sa mga minatay ug walay mga buhi ang nagpuyo dinhi. Alas 6 sa gabi naabtan sa team ang pamilyang Ormaguera nga nagluto og panihapon sulod sa usa ka karaang musileo sa Davao City. Mga kapuso, dunay usa ka pamilya dinhi sa Davao City nga dugay nang nagpuyo sulod sa sementeryo. Ato silang bisitahon. Ayo. Gudi di makiro. Aw, agoy. Use, ibol dali. Okay. Nay! Ayun. May gabi is. Ludmi ha? Masilin yung gabi eh? Hindi, kani. Wala na may sulawin. Ang tag-iya ni ini. Mga tan, apelyido daw mama. Mga tayo, nakabisita na ko na rin eh. Wala na. Wala. Pero sila yung nasod. Katunay, unsa mo kadugay nga nagpuyo og sementeryo dinhi sa Davao? Sobra to eh. Sobra tuig. Nganong naka-desidar mo nga magpuyo din eh? Hindi, kaya nanarbaho man mong bana diri. Sila may pultero. Unya, Maning diri rapod minamuyo. magrenta, dili pod. Pwede po may mag-rent, pero yung mga makumbana nga diri lang sa tabi. Nagon, may lote da sa ubos. Gasto. Wapa lang na nabalayan. Kaya din eh, wala po yung parang Wala man. wala pod. Okay na sa inyo hanay nga ni. Oh, mas ganahan pa nun mi. Kaya mong silingan, dili marites, nangatulog tanan. Nangatulog tanan. Mingaw. Mingaw kayo. Pero walay panahon nga na magpa paramdam wala. Unsay kuan feeling sa ninyo makapuyo og sementeryo? Mura gyapon. Okay raman. Ayun pang adlaw-adlaw. Kanang lang trabaho. Diha. Magbuhos. May mga abrihonon nga mga nyani pansyon. Sila may mga pare nga nailubong na pudlain. Ang mga lang trabaho. Mura po nang pangadlaw-adlaw. Katong sugod ng mga adlaw diri nga puyo unay. Unsa may gibati ninyo? Syempre first time ninyo mo puyo og Pero sementeryo. nagwid ka ng kabagamay pero nadugay na anad naman lang. Naanad na lang. Ang pamilyang Ormaguera dugay na nagpuyo sulod sa sementeryo sa Davao City. Si Neneng Ormaguera ang inhan sa pamilya nga nagtrabaho isip mamalaygayog kandila. Ang iyang banasab, tiglubong. Ug ang iyang anak sab nga si Jondre Ormaguera, tiglubong sab sa mga minatay ug tighimupod kini og lapida. Ano sa man ni? Mo ni namatay. Lisod pud siya. Ano agad? Asa mo ka nakakatuon? Sa kuwar mong ka-amigo. Kauban diri ba? So na siya wala siya ginatrain sa lapis? Diri-diretso ra? Wala na. Ang magpahimog ana daghan pod. Mga kuyuban. Pabuhat din sila. Ng mga pangit na. Pila pod bayad? Pero ato na 300. Nya, unsa ka dugay mahuman? Isa ka oras kung tumayad. Kung batihon. Matod nila, mas hapsay ang pamuyo sulod sa sementeryo tungod ang imo mga silingan tulog na ug daw walay mga marites. Patay man kung tawagon og wala na ibili sa uban, apan sa pamilyang Ormaguera dakong tabang ang patay. Tungod mao kini ang nagbuhi kanila sulod sa pila ka tuig. Sa kasamtangang tuig adunay 19.9 million ka mga pamilya sa Pilipinas nga nag-ingon nga pobre sila. Ang pamilyang Ormaguera usa sa nagpamatuod nga taas gihapon ang poverty rate sa Pilipinas. Karong kalag-kalag tagaan nato og saludo ang mga tao nga nagtrabaho og ingon man nagpuyo sulod sa sementeryo. Kay tungod dili lalim makipagtrabaho sa mga patay.
Ikaw kapuso, kaya ba nimo mopuyo kauban ang mga patay?